SMNR Radio News Blast. Alas sa pinakaunang detalye sa atong mabalitang lokal, gipundok sa Mandawi Business Summit 2026 ang mukabat sa 400 ka partisipante gikan sa business community aron hisgutan ang mahagit sa ekonomiya, teknolohiya ug sustainable development. Gipanguluhan sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry or MCCI ang summit diin gipasiugda ang digitalization, artificial intelligence, disaster resilience, green cities ug circular economy isip mga posibleng solusyon sa komunidad. Lakip sa mga nakigbahin o makipagbahin sa summit sila Finance Secretary Frederick Go, Leyte Governor Carlos Jericho Icot Petilla, negosyanteng si Jack sa Jr. o Jack Nang Jr. ug Disaster Resilience Expert Professor Alfredo Mahar. Gidasig ang mga partisipante nga dili lamang magreklamo sa mga problema kundi mahimong innovators ug mangita og mga solusyon nga makatabang sa katawhan ug makahatag og bagong oportunidad sa negosyo. Gilauman usab ang sunod-sunod nga kalihukan sa Mandawi Business Month, lakip ang blood donation drive, job fair, industry academy o partnership ug mga programa alang sa women micro entrepreneurs.